Matats, hapit na hurot ang pinaksiw, hapit na hurot, hapit na hurot. Busog ng mga kabataan. Bagkalami. Tilok, tilok. Uy. Matats, maglungag ta kay bagong dunggo ang service. Maglungag may kay mga libor para makakaon. Magpaksiw pa tag isda ron or magsabaw, depende unsay gusto nila. Usa may tinuod, magpaksiw magsabaw. Sabaw. Sabaw, o sige. Tagay kog lami nga sudan dia, lami nga sudan. Fresh na fresh. Ay salmon salmon, yon. Salmon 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 salmon. Kani to sabawon burot. O sige butangi. O pindi budburon, pindi budburon. Kay perde pa ka peskuha matats. Oh, tara. Di may magsabog burot kay lami daw ng pirit. Oh, ingani bi ka gwapo. Dugangi, dugangi. Turo turo bugangon, bugangon, bugangon. Matats, nadungguan na jud may sa sulod sa pila ka semana. Oh, tama na ni. Oh, sabaw na maayo na. Okay. Matats, naotro ang desisyon, dili na magsabaw. Ang nakapaotro sudlanan kay di masulod diri ang sinabaw. Magpaksiw no lang daw mi kay way kalderon dako. Matats, karon kay pinaksiw man ni tagsa ray putol. Tara dali. Ay. Oh, good buron burot. Tagsa ray putol matats para di na maulong balik. Inga na tirada diri magluto. Ora magyapon gagmayon tats, magbalik-balik. Kani kay dako-dako katulo. Oh, sus, ako pay palutoon. Tanawa man tats, awas-awas na. Kay gamay kay tagkaha. Natay kalderon nako, ang problema gilungagan. Ha? Pole ng pagaruto na, iabuon na. Oh, tawagon na mo maluto niya, panglaya sa mo dili sa mo disturbo. Matats, pagkatabi sa atong sukaan, kay daghang sili. Mo ni lami. Aslom na halang-halang. Kaon na mga libura ni. Matats, ato silip ang mga libor kung nagtrabaho ba. Kay gilutuan na ra ba nato? Hoy! Paspasin liyok na, paspasin, paspasin. Kahulog ta. Oh. Hapit na. Dara, dara. Hoy! Birahe, birahe. Very good. Matats, tulo ka bangag ni. Isa, dua, tulo. Gamay kay service matats. 3 mil lang ang partial. Ha? Pero perte pagkabuhi ah. Oh, kay gahapon na iskadlawon. Na. Atong bantayan kay ang pinaksiw hapit na. Sila le trabaho kay ida man ta. Ha? Tanawang naong sa kugyan nga libor. Sa tsura sa kugyan. Ay kung sugo-sugo nag-vlog to di. Ah, kamong tubig. Di man ta, wala may bisito. Subuan. Idol, mamaliw ko si mo idol. Ha? Ha? Okay, limpyo na to sa tong barko. Thank you, idol. Oh, oh. To, pagdali. Okay. Salamat. Rats, naluto na nilungag, ato ng haonon. Ah, okay. Se. Ang pinaksiw ato yung takang. Rats, tanawa, luto na pinaksiw. Oh, lagko kay giwa. Siya araw, balik pa sila ani. Pwede paghumuta matas nga with sili. Natats, muuna tagkaon. Kay mulakaw taon niya, pagbalik na tuwa na. Ang kusinero mauna jud nagkaon, di ba? Sabaw, sabaw, sabaw. Hawgan. Sus. Matats. Habab na. Pagkalamit na budburon. 30 piece kuha matats. Hindi totoo yan. Napula naman tagbang si diri tapod ta. Matats, hapit na hurot ang pinaksiw, hapit na hurot, hapit na hurot. Busog ng mga kabataan. Pagkalami. Tilok, tilok. Uy. Oh, ha? Basta ako muluto, matats, basta ako muluto. Naulaw pa sila, naulaw pa sila. Ila pag ibinlan. Naulaw pa sila. Naulaw pa sila. Uy, tiog-tiog dia, tiog-tingog.